Maayong adlaw, gikan sa Kapitolyo sa Subo among ihatod kaninyo ang mga dagkong panghitabo ug kalambuan ni ining simanaha. Kini ang Balita sa Subo. Miluwat na og executive order si Gobernador Gwen Garcia nga nag-umol sa Task Force New Normal isip pagpangandam kung libkaso na unya ang Enhanced Community Quarantine. Ang dugang detalye gikan ni Sheila Gravines. Miluwat na og executive order si Gobernador Gwen Garcia nga nagporma sa Task Force New Normal nga maoy muhanay sa angay nga mga buhaton sa panahon nga libkaso na ang Enhanced Community Quarantine. Ang task force langkuban sa mga ahensya sa gobyerno ug lain-laing mga hugpong sa mga magpapatigayon ug individual nga makatabang alang sa pagpanday og mga lagda ug polisiya kung ipatuman na ang General Community Quarantine kung GCQ gikan sa Enhanced Community Quarantine. Ang mga sakop sa task force kinahanglan moduso og inputs ngadto sa buhatan sa gobernador karong Biyernes, Mayo 8. Kini mo'y magsilbi nga tamdanan kung unsaon maminusan ang pagkatap sa Coronavirus Disease 2019 kung COVID-19, kung sugdan na pagpatuman sa GCQ o unsa ang pagabuhaton aron mulagsik pagbalik ang ekonomiya. Si Garcia ang chairperson sa task force, samtang vice chairperson si Attorney Rory John Sepulveda, consultant sa gobernador. Ato sa labing unang tigom sa task force ni adtong Martes, Mayo 5 sa Kapitolyo, gipasabot sa gobernador nganong apil ang mga ahensya sa kagamhanan tungod kay dako kayo sila og matabang labi na sa regulating functions ug paghimo og mga polisiya. Gipaapil usab niya ang mga hugpong sa mga magpapatigayon tungod kay sila ang eksperto sa pagpabangon sa ekonomiya nga labihang naapektuhan sa COVID-19. Back on its feet again. Kay lukapa matatanang girl. Iuna sa natong pagsalbar sa kinabuhi. But there has to be a point in time when we can confidently say we can do both. Pwede na nato. We minimize the risk and we revive the economy at the same time. So that is the way we shall be going. We have specific time frames because from now until the 15th of May, we have scarcely 10 days. Lakip sa mga katungdanan sa task force ang pag-develop og Enhanced Countryside Development Plan nga maghatag og gibug-aton sa pagpalambot sa produksyon sa agrikultura sa matag local government unit. Sila usab ang gitahasan nga mo-formulate og bag-ong normal nga workforce og workplace management plan nga ipatuman sa pribadong sektor. Sigun ni Land Transportation, Franchising and Regulatory Board LTFRB 7 Director Eduardo Montealto Jr. nga 30% lang sa mga publikong sakyanan ang tugutan nga makabiyahe atol sa GCQ diin mga bus ang prioridad nga padaganon. Si Department of Education 7 Director Dr. Salustiano Jimenez Jr. ni Butiag nga andam na sila sa Learning Continuity Plan diin ang paagi sa pagtudlo sa mga bata ipahaom sa ilang mga eskwelahan ug hayan 15 ngadto sa 20 na lang ka mga estudyante ang sulod sa usa ka klase. Ang mga negosyante nga niapil sa tigom nipadayag sa ilang suporta sa gitinguha sa gobernador nga Enhanced Countryside Development ug andam sila mohimo sa ilang bahin aron molambo ang ekonomiya sa kalungsuran sa probinsya. Some of our members responded positively to the plan to do the Enhanced Countryside Development. In fact, we have gathered some inventory of land that can be converted to planting of agriculture. We have lots of options, and we finally concluded that with the support of the government, we can actually do it. We also have to remember that we, businessmen and Cebuanos alike, are all very innovative. Would you imagine 15 years ago, we cannot see any BPOs here? No, it is just the thing that we just tinkered up by a group of businessmen from the chambers. No? It's just a matter lang of how the businesses like us from the chambers, we will learn how to innovate. All we need is the parameters, the rulings, and infrastructure needed. Kaning Pilipino ko, no, especially Cebuano, bisan kung sa paagi mong buhaton, mulusod kung mangita yung paagi. And then, they said that in line with those program, the Cebu Filipino
siya in this chamber and also our members are willing to support to that project. Samtang gipahibaw ni Police Regional Office PRO 7 Director Albert Ignatius Ferro nga nikunhod og 70% ang gidaghanon sa mga krimen sa tibuok Sugbo samtang gipatuman ang enhanced community quarantine kung itandi sa samang panahon sa miaging tuig. Sumala ni Provincial Board Member Kerry Shimura nga muduso siya og ordinansahon ngadto sa Hunta Provincial aron mahatagan og ngipon ang executive order ni Garcia alang sa katukuran sa Task Force New Normal. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Misugyot ang Department of Education nga 15 na lang ka mga tinunan ang tugutan sa sulod sa usa ka classroom aron aduna gihapoy social distancing sa panahon nga patuman na unya ang new normal sa mga tunghaan. Si Paula Mendoza sa detalye. Subay sa pagtransition sa probinsya gikan sa enhanced community quarantine ngadto sa enhanced countryside development, giumulasab sa task force new normal sa probinsya ang mga lagda nga sundon kung abrihan na pag-usab ang klase. Si Department of Education 7 Director Salustiano Jimenez mi-endorse sa learning continuity plan sa DepEd ngadto sa task force nga mao'y basihan sa pagpahigayon sa klase taliwa sa coronavirus disease. Nalatid ni ini nga 15 lang ka estudyante ang kinahanglan anaa sa usa ka classroom aron mapatuman gihapon ang physical distancing. Puli-pulihon sab ang schedule sa pagsulod sa klase. Adunay muskwela sa Lunes, Miyerkules ug Biyernes ug adunay magmartes ug Huwebes. Si Provincial Schools Division Superintendent Marilyn Andales nagkanayon nga ila pang gisuta kung asa ibutang ang mga estudyante kansang mga eskwelahan padayon pa nga gigamit isip isolation center o quarantine facility sa mga LGU. Apan iyang gipasalig nga sa dili pa magsugod ang klase sa Agosto 23 nga mao ang gitakda nga petsa sa DepEd, mapangitaan na kini og pamaagi ug maorient na ang mga magtutudlo sa new normal nga pagtudlo sa mga eskwelahan. Samtang ang Commission on Higher Education magpatuman og flexible learning system, diin adunay online ug offline nga klase. Kini aron padayon nga makat-on ang mga estudyante bisan pa man og anaa sila sa balay. Nagpahigayon na sila karon og consultation aron masuta kung unsay haom sa matag eskwelahan. Daghan kaya hindi mo ka-afford. So may disadvantage, yun taon na sila disadvantage na daan. Masang mo ka disadvantage. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. 30% lang sa mga sakyanan ang tugutan nga mobiyahe kung ipatuman ang General Community Quarantine matud sa kadagkuan sa LTFRB. Ani ang report ni Sheila Gravines. Kung ipatuman na ang General Community Quarantine dinhi sa Sugbo gikan sa Enhanced Community Quarantine, 30% lang sa mga publikong sakyanan ang pabiyahion una sa tulo ka mga syudad sa Sugbo, Lapu-Lapu ug Mandaue. Prioridad nga pabiyahion ang dagkong mga bus nga mao'y isyuhan og special permits sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kon LTFRB 7. Kini ang gipaybaw ni LTFRB 7 Director Eduardo Montealto Jr. ato sa labing unang tigom sa Task Force New Normal niadtong Mayo 5. Matud niya nga ato sa ilang workshop ang Cebu City, Lapu-Lapu City ug Mandaue City ang niilas sa mga ruta nga gamiton sa mga bus. Tungod kay dili na ang naandan nga mga ruta kaniadto ang ilang subayon. Dunay pasiuna nga 200 ka mga bus nga pabiyahion sa tulo ka mga dakbayan. Then all the deployments, all the public vehicles in hierarchy. Pasabot, basis lang sa. Kung kulangon na siya along the way, isunod na itong modernized jeepney. Ang murag darugwan. Makita niyo nga blue, ano siya. Then to follow na ang all others, UV Express, and tourist transport. Ang taxi, may possibility after 1 week, kung TNVS, ato gihapon na silang i-deploy depende sa demand. Ubos sa Memorandum Circular No. 2020-017, gimando ang hugot nga pagpatuman sa physical distancing, diin 50% lang sa kapasidad sa mga pasahero sa mga bus ang tugutan nga makasakay.
Dili usab pasakyon ang mga pasahero nga dili magsulob og face mask. Ang driver nga makalapas niini pamultahon og labing menos 5,000 pesos. Tungod kay limitado raman ang pasakyon nga mga pasahero, musaka og gamay ang plitihan sa mga bus. Alang sa ordinaryo o dili di aircon nga mga bus, gikan sa 9 pesos, mahimo ng 11 pesos ang plitihan sa unang 5 ka kilometros ug dugang piso o 85 centavos sa mosunod nga matag kilometro gikan sa piso ug 50 centavos. Kung di aircon ang bus, gikan sa 11 pesos, mahimo ng 13 pesos ang plitihan sa unang 5 ka kilometros ug dugang 2 pesos ug 20 centavos sa mosunod nga matag kilometro. Sumala ni Monte Alto, ubos sa GCQ, ang tanan nga mga transaksyon kay ipaagi na sa online ug way bayran ang paglukat og special permit. Ang bus nga masakpan nga nagbiyahe nga way special permit ug maisip nga kolorom kay multahan og 1 ka milyon ka pesos. Kadto lang dunay consolidation, korporasyon o mga kooperatiba ang maisyuhan og special permit kay dili nahatagan kadtong individual franchise holders. Sa dili patugtang nga makabiyahe ang mga bus, kinahanglan nga inspeksyonan una sa safety officer ang mga driver kinsa ipaubos sa thermal scanning. Sigon ni Monte Alto, wala pay bus nga tugutan nga mobiyahe sa probinsya sa Sugbo bisan kun ubos na unya kini sa GCQ. Tungod kay basin dunay local government units nga dili mo pasulod didto. Nanay among plano kay pag among parang hirang LGU nga okay pa sila magpa-deploy taon cross border amo din i-deploy ang mga units na among pangayuan og endorsement ang LGU province. Endorse sila nga allowed kami mag-determine og pila ka units. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Kapin sa usa ka gatos ka mga Sugboanon nga na-stranded sa laing probinsya, makadawat na unya og hinabang pinansyal gikan sa Kapitolyo. Ila kining madawat pinaagi sa money transfer. Ani ang dugang detalye. Nakadawat na og financial assistance ang 105 ka mga stranded Cebuanos nga natanggong sa ubang bahin sa nasud tungod sa enhanced community quarantine. Sa kapin 2,000 nga ni message sa Stranded Cebuanos Assistance Center Facebook page, 1,200 ang giprocess nga applications ug dulan 500 ang na-reject tungod kay anaara kini sila sulod sa dakbayan sa Sugbo, Lapu-Lapu ug sa probinsya. Giklaro ni Gobernador Gwen Garcia nga ang maong ayuda alang sa mga Sugboanon nga na-stranded sa ubang probinsya sa nasod ug dili sab kwalipikado kadtong mga Sugboanon nga dugay na nga nagpuyo sa laing lugar sa nasod. Unsa ang pagka-stranded, ana? Naatay mga examples ang gi-fill up nga forms o mangutana sa question, your permanent address in Cebu. Ibutang niya address niya Tungkil, Purok Hasmin, Tungkil, Minglanilla, Cebu. Address sa imong current location, Purok Hasmin, Tungkil, Minglanilla, Cebu. How long have you been in your current location? 23 years. Na-stranded siya sa Minglanilla. Unya, di ba klaro man ni? Nga, kaning ato ba? Nga tabang para stranded Cebuanos. Minituad laing lugar, no? Gipasabot usab ni Garcia nga dili siya mamahimong magpahigayon og mercy flights alang sa mga na-stranded kay wala kini nalakip sa iyang gahom. Ang pagpalarga sa mga OFW paingon sa Sugbo, pagbuot sa nasudnong kagamhanan ug dili kini sa Kapitolyo. Dugang pa niya nga ang pulisiya usab sa nasyonal nga pangagamhanan nga walay ports nga ablihan alang sa domestic travels gawas sa mga cargo. Doon na ba mo igong higayon ato nga manguli? Kung tinuray gud mong diri mo namuyo ha. Kay kung mahinumdo mo og
kana og maminaw lang sa mga balita. Ni atong panahon na dako na ka itong balita nga gisira na sa presidente ang Manila. Wala nay humanyag announce murag after 48 hours ba to? Wala nay air, land, and sea travel sa Manila. Apan, abierto pa ang Clark, abierto ang Legazpi, ug nagpadayon pa ang sea travel, sa ubang mga puerto, ubang mga ports, padayon pa. In reaction to that, kita sad, nisira na ta, pero wala diha-diha. Dili nga ingon, karong orasa sira. Itagaan to nato og 24 hours, 48 hours, 72 hours. Ang pinakadugay gyud nga nagsira ang atong seaports. Nagpadayon gihapon ang sea travel aron makapauli ang mga Cebuanos. Ako lang gyud pangutana ba, wa man mo manguli. Ngano wa man mo manguli? Ang kumpleto nga lista sa una nga batch sa mga beneficiaries makita sa Stranded Cebuanos Assistance Center ug sa Sugbo News Facebook page. Wala pa gipahibalo sa gobernador ang kantidad nga madawat sa mga stranded Cebuanos. Madawat kini nila pinaagi sa mga money remittance center. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Isip tubag sa mga nangreklamo nga stranded Cebuanos, gipasabot ni Gobernador Gwen Garcia nga ang pagpapauli sa mga seafarers dinhi sa Sugbo programa sa nasudnong kagamhanan ug dili pagbuot sa Kapitolyo. Aniya ang report. Giklaro ni Gobernador Gwen Garcia nga pulisiya sa nasudnong kagamhanan ang pagpapauli sa overseas Filipino workers kon OFWs dinhi sa Sugbo gikan sa Manila taliwa sa hulga sa Coronavirus Disease 2019 kun COVID-19. Gisulti kini sa gobernador aron masabtansan ng reklamo nga mga Sugboanon nga nangatanggong sa laing mga dapit gawas sa Sugbo human wala na tuguti ang domestic travels ug hugot usab ang pagbantay sa mga borders sa lalawigan. Ang pulisiya karon standing national policy wa pay abrihan nga puerto. Dili pa mahimo ang domestic travel unless essential ka. Doktor ka ba? Ikinahanglan ka sa operations? Cargo ba ni? Cargo, di pa dayon. Apan, pasahero, wa pa. Bisang hain. So, do not blame me. Ayaw ko ninyo i-call out. Kay nganong wa gyud ko mo arrange og tawag ra ba ninyo? Mercy flight. Kay magpa-repatriate sad mo. Dili na. Mahimo na ko. Overall, nasudnon ni nga pulisiya. Wa patugti. Gipasabot sa gobernador nga maong giuna og pabalik ang OFWs nga gikan sa gawas sa nasud tungod kay giila sa gobyerno sa Pilipinas ang ilang dako nga natampo sa ekonomiya sa nasud. Gidugang ni Garcia nga gihatagan og igong panahon nga makauli dinhi sa Sugbo ang tuas sa laing mga lugar sa wala pa srad-i ang mga pantalan ug wala na tuguti nga makabiyahe ang pasaheroan nga mga barko ug eroplano nga gikan sa bisan asang dapit. Doon na ba mo igong higayon ato nga manguli? Kung tinuray gud mong diri mo na muyo ha. Kay kung mahinomdo mo og kana og maminaw lang sa mga balita, ni atong panahon na dako na ka itong balita nga gisira na sa presidente ang Manila. In reaction to that, kita sad nisira na ta, pero wala diha-diha. Dili nga ingon karong orasa sira. Itagaan to nato og 24 hours, 48 hours, 72 hours. Ang pinakadugay gyud nga nagsira ang atong seaports. Nagpadayon gihapon ang sea travel aron makapauli ang mga Cebuanos. Ako lang gyud pangutana ba, wa man mo manguli. Ngano wa man mo manguli? Samtang matod ni Garcia, nag-usab og protocols ang nasudnong kagamhanan diin ipaagi na og polymerase chain reaction o PCR gikan sa rapid diagnostic test kun RDT ang pagtest sa OFWs nga tuas sa Manila sa dili pa sila papaulion dinhi sa Sugbo. Kini human dunay OFWs nga nagpositibo sa COVID-19 bisan kung nagnegatibo sila base sa resulta sa RDT dito sa Manila
Niadtong Abril 28, kapin 200 ka OFWs ang nahiabot dinhi sa Sugbo sakay sa Mercy Voyage sa tugaw nga barko sa maong gidaghanon 185 niini kay taga Sugbo. Pag-abot nila sa Sugbo, gi-quarantine na usab sila og 14 ka adlaw sa dili pa sila tugutan nga makauli sa ilang lungsod o syudad sa probinsya. Gi-swab test usab sila diin nahibaw-an nga 17 kanila positibo di ay sa COVID-19. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinez. Gipahinumduman ni Gobernador Gwen Garcia ang mga mayor nga dili sagulan og pamulitika ang paghatag og hinabang ngadto sa mga apektado sa krisis sa COVID-19. Dugang detalye gikan ni Sheila Gravinez. Kung doon naman may gamayng respeto na ako, pwede ba musunod mo sa akong ehemplo? Akong gipakita ninyo. Kay nagpakita mo kung kaayo ninyo, ipadagayday na sa mga tao. Palihog lang yun. Kini ang mensahe ni Gobernador Gwen Garcia ngadto sa mga mayor sa kalungsuran ug mga syudad sa probinsya. Human niya mahibaw-i nga gipamulitika ang mga hinabang nga hinatag sa Kapitolyo. Ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ni pagawas og 373.2 milyones pesos nga financial assistance alang sa 44 ka mga lungsod ug 7 ka component cities nga sakop sa probinsya. Ang madawat sa usa ka lungsod ug syudad magdepende sa ilang income level ug sa gidaghanon sa ilang populasyon. Ang tabang sa Kapitolyo gastuon alang sa pagpalit og bugas, sardinas ug ubang panginahanglanon sa mga tawo ug hatagan ang tanan, way pilion. Apan nakadawat og reklamo ang gobernador nga gipili ra gihapon ang mga gipangtagaan. Unya na lagi ta magkontra-kontra ini. Padung na pong kampanya. Kay kanira bing atong giatubang, di lagi ni magpili. Di gani magpili. Yellow ba ka or blue ba ka? Antulihaw ba ka o tikarol ba ka? Pwede gini mo takboy intang tanan niya kana kung mga naglisod. Ato sa iyang press conference ni adtong Lunes, Mayo 4, nga dunay mga nireklamo sa lungsod sa Bantayan, isla sa Bantayan, nga wala makadawat kay gipili ra ang mga gipanghatagan kay ang purok leaders ang gipahatag. Busa mag-andam ko para ipuno dito. O siguro ako nga mo abot gyud ni anang lista sa mga pamilyang wa pa kadawat. You are free to send me padadi ko og taho kung wa gyud in tawo mo nadawat kay giintrahan gihapon pamulitika. Ay lagi usa. Magkuyog man ta o kontra ta sa politika ayaw lagi usa karon. Kay ang gutom di magpili. Gutomon ang tao di na magpili. O kauban ba na nato, kaalyado ba na nato, or kontra na nato, di usa kalimtan sa nato ning atong mga kaligot-got. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinez. Tungod sa pagpaningkamot sa mga mayor sa mga kalungsuran ug mga dakbayan sa lalawigan sa Sugbo, walay natala nga local transmission sa COVID-19 ug ang mga nagpositibo adunay travel history sa Cebu City. Si Sheila Gravinez sa report. First of all, I would ask all our mayors not to lose hope, no? Nga maningkamot gihapon kay makita mo pud ni nato ron nga sa ilang paningkamot wa tay nakit-an nga local transmission. Mao kini ang pagdasig ni Gobernador Gwen Garcia sa mga mayor human dunay mga nagpositibo sa coronavirus disease 2019 kun COVID-19 sa mga syudad sa Carcar ug Talisay ug mga lungsod sa Minglanilla, Daan Bantayan ug Bantayan karong bag-o. Gituhuan nga gikan sa syudad sa Sugbo ang pagsugod og takod sa mga nagpositibo sa probinsya tungod kay kadaghanan niini nakabiyahe sa Cebu City. So it would seem nga kanang ang nahitabo nato ron sa mga lungsod nga dunay positive case, that is because of a possible infection
nga nakuha gikan diri Cebu City kay kadaghanan dunay history of travel to Cebu City. Samtang giklaro sa gobernador nga ang 17 ka overseas Filipino workers nga nagpositibo sa COVID-19 kay kabahin sa kapin 200 ka OFWs nga nangabot dinhi sa Sugbo ni adtong Abril 28 nga gikan sa Metro Manila. Sa 13 ka OFWs nga unang gipaybaw ni Garcia nga positibo sa COVID-19 ni atong Biyernes, Mayo 1. 5 niini kay mga mulupyo sa lalawigan sa Sugbo nga dunay address sa Barangay Poblasyon, lungsod sa Liloan, Barangay Luok, siyudad sa Danau, Barangay Maya, lungsod sa Daan Bantayan, Barangay Saksak, lungsod sa Konsolasyon, ug Barangay Colon, siyudad sa Naga. Ato sa press conference ni adtong Sabado, Mayo 2, gibutiyag ni Garcia nga dunay laing 4 ka OFWs nga mga residente usab sa lalawigan ang nagpositibo sa COVID-19. Apan wala na niya nganli ang mga lugar niini. Sa gihimo nga contact tracing sa mga nahiduol sa mga nagpositibo, matud ni Garcia, gihuwat na lang ang resulta sa swab tests nga gihimo sa Department of Health sa Central Visayas. Gidasig usab ni Garcia ang mga mayor sa probinsya nga ipadayon ang hugot nga monitoring sa mga musud sa ilang tagsa-tagsa kadapit, labi na kung gikan sa siyudad sa Sugbo, dungan sa pasalig nga mas gihigpitan ang pagbantay sa border controls. Nanawagan usab siya sa mga mayor nga makig-alayon sa ilang municipal ug city health officers sa pagpalambo sa immune system sa ilang mga konstituwente. Mabuhat kini pinaagi sa pag-apod-apod og dugang vitamins sa mga mulupyo, pagpainom og lemonsito og salabat, pagpabuwad sa adlaw alang sa vitamin D ug pagpatuob kon gihilantan nga dunay sipon ug ubo. Mananumta. Gatas kaning take advantage of what is there. Di man kinahanglan mong gastog dako na araman. Sunlight is free. And yet, that's vitamin D. And this does not do any harm. Because you can do this anyway, maski wa kay sakit. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinez. Ang ikaduha nga kaso sa COVID-19 sa Talisay City natakdan sa iyang amahan nga lumulupyo sa dakbayan sa Sugbo ug kini nagpamatuod nga angay gyud pahugtan ang border control sa probinsya. Ang detalye ihatod ni Sheila Gravinez. Ang ikaduhang kaso sa COVID-19 sa Talisay City nagpamatuod kung unsa kaminungdanon ang pagpatuman sa mas hugot nga border control. Usa ka 33 anyos nga babay nga taga Sitio Laray, Barangay San Roque, siyudad sa Talisay, ang ikaduhang natala nga positibo nga kaso sa dakbayan. Sugod ni adtong Abril 21, mas gipahugtan ang border control sa probinsya sa Sugbo, apil na niini sa siyudad sa Talisay, diin ang tanan nga mga sakyanan anha na paagion sa Cebu South Coastal Road ug wala na paagi og mga sakyanan ang Natalio Bacalso Avenue sa Barangay Bulacau, habig sa Talisay. Apan sa wala pa gipatuman ang mas istrikto nga border controls, matud ni Garcia, nakabisita pa ang 33 anyos nga babay ngadto sa iyang amahan nga anaa nagpuyo sa Barangay Inayawan, Dakbayan sa Sugbo ni adtong Abril 18. Og pagka Abril 21, ang iyang amahan positibo na sa COVID-19. Gipasabot sa gobernador nga ang ingon ani nga hitabo ang buot niyang likayan. Hinungdan nga iyang gimando ang mas istrikto nga border control aron maminusan ang mga tawo nga mosulod sa probinsya nga gikan sa dakbayan sa Sugbo. Dili na tingali nako i-overemphasize pa nganong gihimo nato kini karon nga mag-border controls kita. Kay ani ana makita ehemplo sa Talisay tungod kay ni ari sa dakbayan sa Sugbo na exposed og positive karon siya na mismo positive na sad og nakapuno lang sa positive count, positive cases count sa dakbayan sa Talisay. Kini gikasagmuyo kaayo ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas. Sa iyang post sa iyang Facebook account, gipadayag sa mayor ang iyang kasagmuyo tungod kay usa ka buwan na ang nakalabay dihang natala ang 11 nga positibo nga kaso sa ilang syudad niadtong Marso 29. Ang Barangay San Roque kay kasikbit ra sa Barangay Inayawan nga maoy laing utlanan sa duha ka mga syudad. Gidugang ni Garcia nga anaa na sa quarantine facility ang maong babay samtang nagnegatibo sa swab tests sa pagkakaron ang tulo ka makauban niini sa panimalay. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinez.
Buot ni Gobernador Gwen Garcia nga aktibo nga pangitaon sa mga health officers ang mga tao nga nagpakita og simptomas sa severe acute respiratory infection o influenza-like illness aron sila ma-examine. Ani ang report. Gimanduan ni Gobernador Gwen Garcia ang tanang municipal o city health officers sa lalawigan sa Sugbo nga pangitaon gyud kadtong mga tawo nga nagpakita og influenza-like illness kun ILI og severe acute respiratory infection kun SARI. Gusto sa gobernador nga mas pahugtan ang active case findings sa probinsya aron mapugnan ang dugang pagkatap sa coronavirus disease 2019 kun COVID-19 sa kalungsuran ug mga dakbayan. Iyang gihangyo ang barangay health workers kun BHWs nga motabang sa mga doktor sa pagpangita ni ining mga tawo nga gipanghilantan, gipangubo o gisipon ug kini buhaton nila subay sa mga lagda sa DOH uban sa pag-amping nga dili sila matakdan sa COVID-19. Dili buot si Garcia nga magpaabot lang ang mga doktor sa rural health units nga dunay mga masakiton nga muduol nila. As now, rally our barangay health workers. Naamantay network down to city level. Kaya ni mga barangay health workers, kinagsitinta ka pamilya o sa gatos ka pamilya, di magkuptan. Nasayog na sila, kinsa gipang simpon, kinsa gipang ubo, kinsa ito na hilana, active case searching, finding, o na ato na yun din pangitaon. Atol sa tigom sa mga MHOs, CHOs, uban ang Chiefs of Hospitals sa lalawigan ni adtong Huwebes, Abril 30, gimanduan sa gobernador ang mga doktor nga kinahanglan ang mas agresibo nga pag-report matag adlaw sa mga tawo nga dunay SARI ug ILI ug persons under monitoring ngadto sa Provincial Health Office. Gikutahan ni Garcia ang matag lungsod ug syudad nga mosumiter og swab samples matag simana ngadto sa Vicente Soto Memorial Medical Center kun VSMMC nga mo'y sub-national laboratory sa DOH dinhi sa Central Visayas. We should not be lulled into a false sense of complacency. Kay porque province, zero positive. Uy, namampak na. Ako'y gikulbaan. Do you know every time mo report ko? O niya, pirmi, kanang mga swabs nga mamalik negative, kulbaan ko. Gibutyag ni Garcia nga mohatag siya og premyo sa BHWs sa matag tawo nga makit-an nga dunay ILI. Ang mga opisyal sa DOH sa Central Visayas niuyon usab sa mando sa gobernador nga kinahanglan na nila pangitaon kadtong mga tawo nga nagpakita og sintomas sa COVID-19. We have to really focus on our ILI surveillance, which we have really emphasized and which the governor also issued the executive order for us to really be in active case finding for ILI in our municipalities. First, at least to see the picture of our communities, because we cannot just be waiting for cases to come into our hospitals and testing them in the hospitals. So we should go out in our communities, look for symptomatic cases, and then do the testing individually. We need to beef up our case finding. What's happening right now in our surveillance is what? The doctor, the PHO, PHN, the midwives, just wait for the ILI to come in and have consults. Nabantayan ni Zuasola nga minus lang ang mga lungsod nga nakasumiter og swab samples alang sa testing sa VSMMC. Sa maong tigom, ginganlan ni Garcia ang mga lungsod nga wala gi-report sa ILI og SARI cases sukad sa Marso 23 hangtod sa Abril 29. Kini naglakip sa Carmen, Cordova, Dumanhog, Hinatilan, Malabuyok, San Remigio ug Tudela. Apan dili kumbinsido si Garcia niini. Abilin niyo, juntay lang ILI, pakpakan mo. Di na ba yun? Hindi kayo may totoo, anak. Tanawa o, for 2018, ang 10 leading causes of morbidity, ang pinakataas, upper respiratory tract infection. Samtang ang lungsod sa Balamban mo'y nakataho og labing daghang ILI cases nga moabot ngadto sa 210.
Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinez. Miluwat og executive order si Gobernador Gwen Garcia nga naghanay sa mga lagda sa panahon nga adunay buhian nga children in conflict with the law. Aniya ang dugang detalye. Gawas sa hamtong nga mga piniriso, nipagawas sa sabog mga lagda si Gobernador Gwen Garcia alang sa Children in Conflict with the Law kon CICL. Sa higayon nga buhian na sila sa mga pasilidad, diin sila gi-rehabilitate niining panahon sa COVID-19. Ang Executive Order No. 15-A nga gipirmahan sa gobernador niadtong Mayo 6 nagmando nga ipaubos sa 14 ka adlaw nga kwarentina ang mga CICL human sila mabuhian sa rehabilitation center niining panahon sa krisis sa coronavirus disease pandemic. Mao kini ang nasabutan human sa pakigtigom ni Garcia uban ang mga huwes sa lain-laing mga korte sa mga syudad sa Sugbo, Mandaue, Lapu-Lapu ug Talisay uban sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD sa Central Visayas niadtong Miyerkules, Mayo 6 sa Kapitolyo. Nahanglan nga aduna usab kitay i-establish nga protocols alang sa mga children in conflict with the law. Kilahi man ni sila, ibutang man ni sila mga centers kaning mga non-adults, mga juveniles. Nahisubay kini sa EO No. 15 nga unang giluwatan sa gobernador alang sa mga piniriso nga buhian gikan sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center ug mga prisuhan nga gidumala sa Bureau of Jail Management and Penology nga mga mulupyo sa lalawigan. Si Judge Esther Veloso kinsa naghawid og mga kaso nga naglambigit og mga CICL. Mooy ni padangat nga kinahanglan usab dunay protocols alang sa mga CICL ato sa katapusan nga tigom uban ang executive judges sa mga korte sa Sugbo. Matod ni Veloso, ang pagpaubos sa CICL sa 14-day quarantine period kay wala maghikaw nila sa ilang kagawasan. Upon release, doon nagihapoy quarantine period. I-testing gihapon ni sila. O pagkahuman, kung if they test negative, pasabto na to ang local government unit aron masayod ang mayor, i-turn over ni sila ngadto sa LGU subject gihapon sa existing possible quarantine protocol sa dito sa maong lungsod. I-turn over ni usab kining mga CICL or children in conflict with the law, ma-turn over usab kini ngadto sa barangay kung diin siya nagpuyo sa barangay kapitan ngadto sa concerned social worker or ang MSWDO or CSWDO o ang God focal person of the barangay. Sigon ni DSWD 7 Director Rebecca Giamala nga 25 ka CICL gikan sa Regional Rehabilitation Center for the Youth kun RRCY sa lungsod sa Argao, habagatang Sugbo ang gikatakda nga buhian. Sa higayon madawas sa tagdumala sa CICL facility ang release order gikan sa korte. Ibalhin dayon niini ang CICL ngadto sa pasilidad alang sa 14 ka adlaw nga pagkwarantina.
Kinahanglan pahibaw-on dayon ang Provincial Health Office kung PHO niini alang sa monitoring ug paghimo sa swab test sa CICL sa ikapitong nga adlaw nga quarantine period. Kung magpositibo ang CICL, dadon din kini sa Vicente Soto Memorial Medical Center o Treatment Facility diin kini magpabilin aron tambalan. Kung magnegatibo ang resulta, pahibaw-on sa PHO ang mayor o city o municipal health officer diin nagpuyo ang CICL aron ibiyahe na pauli sa ilang balay sakay sa ambulansya o sakyanan sa local government unit. Ang PHO mo-issue og certification nga magmatuod nga nahuman sa CICL ang 14 ka adlaw nga pagkwarantina ug hatagan og kopya ang korte nga nag-issue sa release order. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Gi-extend ni Governor Gwen Garcia ang ban sa tanang produkto sa baboy gikan sa Mindanao aron dili makasulod sa Sugbo ang African swine fever. Dili buot ang gobernador nga mapun-an pa ang problema karon nga dala sa coronavirus disease. Ani ang report ni Sheila Gravines. Lugwayan ni Gobernador Gwen Garcia ang ban sa pagpasulod sa buhi nga mga baboy ug ubang mga produkto sa baboy nga gikan sa Mindanao. Karong Mayo 11, mapupos na ang 90 ka adlaw nga pork ban nga gimando ni Garcia sugod niadtong Pebrero ning tuiga. Isip paagi aron malikayan ang pagkatap sa African swine fever dinhi sa Sugbo. Dili gusto ang gobernador nga gawas sa krisis tungod sa coronavirus disease pandemic. Mag-atubang usab og laing suliran ang probinsya sa ASF tungod kay dunay mga kaso sa African swine fever didto sa Mindanao. Si Garcia nabalaka sa gipagawas nga executive order ni Cebu City Mayor Edgardo Labella nga nagtugot sa pagpasulod sa buhi nga mga baboy, karne sa baboy ug ubang pork-related products nga gikan sa Mindanao. Medyo na balaka jud ta kay nagatubang na ta niining coronavirus nga challenge nga problema ug unya lisod kaayo nga moatubang na sad ta sa possible nga infection of the ASF, posibleng nga musod na pod kay di ta kasiguro sa mga pork products coming from Mindanao. Mapasalamaton hinuon ang gobernador sa Cebu City Council nga nipasar og resolusyon ni adtong Mayo 4 nga naghangyo ni Labella nga sagupon ang ban sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga nagdili sa pagpasulod sa mga baboy ug ubang mga produkto nga gikan sa baboy nga gikan sa Luzon, Mindanao ug Eastern Visayas. And I really hope that Mayor Labella will reconsider because we are already facing an enormous challenge, and let us focus our energies usa niining atong giatubang ron nga problema nga COVID-19. Gipadayag ni Garcia nga angay unahon og tabang sa gobyerno ang industriya sa mga baboy dinhi sa Sugbo. Ining panahon sa coronavirus nga lisod kay negosyo, angay unahon na tabang kaysa sila ngadtos gawas mo ay atong tugutan nga mosulod aron baligya sa ilang baboy kinaaman tay enough stock. Atol sa tigom sa Provincial ASF Task Force ni adtong Lunes, Mayo 4, gipasalig ni Rolando Tambago, presidente sa Central Visayas Pork Producers Cooperative (CONCIVEPCO), nga daghan kayo og sobra sa stock sa baboy kay niubos ang demand niini. Nasa mga almost 8,000 metric tons. So, na-dyan tayo surplus. Mga kung na-dyan tanaw nga there is an even distribution. Katong pag sugod yun atong na-tay case sa COVID diri sa Cebu, ni spike yun ang atong sales ato. Ni tanan yun nga baboy kay murag ang mga tao si umuhottan o atlok umuhottan o baboy. But karon ni-normalize na siya. Gihangyo ni Garcia ang pork producers sa Sugbo nga mag-update sa volume sa baboy nga i-deliver sa supermarkets aron dili mahutdan og stocks. Nang hinaot usab ang gobernador nga mahunong na ang pagkuti-kuti sa pag-inspeksyon sa mga mag-deliver og baboy ug ubang produkto niini inigsulod sa syudad sa Sugbo tungod kay dunay na gi-issue nga food pass ang Department of Agriculture ug cargo vehicle pass ang probinsya. Nga ingnon pa kuno nga para karon na lang niya ay nagbalik sa sunod. So, I hope that this will stop. Kay this causes delay, ma-delayed ang delivery,
I have asked them na sunod ko ang pangan kay we all know under IATF resolution and rules, the movement of cargo shall be unimpeded. Nagpasalamat usab si Garcia kang Presidential Assistant for the Visayas, Michael Dino. Kinsa ni barog sa iyang suporta sa lalawigan nga portehian dili lang ang probinsya kundi ang tibuok isla sa Sugbo, batok sa ASF. Uban sa report ni Eleanor Valeros, alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Gawa sa mga produkto gikan sa kalungsuran sa lalawigan sa Sugbo, mapalit na usab sa Bagsakan Center diha sa Cebu South Bus Terminal ang mga labas nga isda gikan sa dakbayan sa Bayawan. Ang detalye ay hatod ni Paula Mendoza. Gawa sa mga kalungsuran sa lalawigan sa Sugbo, ang dakbayan sa Bayawan sa probinsya sa Negros Oriental mo-deliver na usab sa ilang mga isda ngadto sa Cebu South Bus Terminal nga mao ang Bagsakan Center sa Sugbo. Sa taho ni Provincial Agriculturist Dr. Roldan Sarahena, sugod ni atong Mayo 4 sa Bagsakan Center na gi-deliver sa Bayawan ang ilang mga isda nga moabot og kapin 7 ka tonelada. Samtang ni atong Mayo 1, 30 ka mga truck sa mga lain-lain nga mga utanon ang gi-deliver gikan sa lungsod sa Argao, Barili, Dalaget, Sibonga, San Remigio ug Midilien. So we expect that ang Bagsakan mo isolusyon sa atong kahingawa sa atong mga mayor nga magdala og mga produkto dinhi unya mapugos og deliver ngadto sa Carbon or sa Pasil kung giidaghan ka isa nga tanang tao ang exposure ni ana sa mga drivers o mga pahinante medyo peligro kaayo. Whereas dinhi sa Bagsakan sa South Bus Terminal walay daghang kaing tao kaya naara ang katurang na deliver ug ang katurasang ipalit moray gi-allow pagpasulod, no? So subject to atong mga sanitation dito. Padayon sab ang pagsuporta sa mga kalungsuran sa tindahan sa Kapitolyo tungod sa barato kaayo nga presyo sa mga nag-unang palaliton tungod sa pagsubsidize sa probinsya sa 10% sa presyo sa mga produkto. Gidayeg ni Gobernador Gwen Garcia ang lungsod sa Tabuelan nga nigamit og bus isip tindahan sa Kapitolyo on wheels aron ilang maabot ang mga lagyong mga barangay. Nigahin ang Kapitolyo og kapin 16 milyones pesos alang sa 16 ka mga local government units nga nisalmot. Good idea kay moabot sa mga barangay, itong mga lagyo nga barangay sila o mobile ilang gihimo, no? Si Mayor Herona, Raul. Maini imong idea basig makasunod ang uban pod. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Gawa sa dilata, bugas ug noodles, mapalit na usab ang karneng baboy ug manok sa ubos kaayo nga presyo gikan sa tindahan sa Kapitolyo. Ani ang report ni Paula Mendoza. Gawa sa delata nga mga pagkaon ug nag-unang palaliton na maligya na usab og karne sa baboy ug manok ang tindahan sa Kapitolyo.
Matod ni Gobernador Gwen Garcia nga mao kini ang dugang nga ibutang ug ibaligya sa mga tindahan sa Kapitolyo nga anaa sa mga covered court sa mga kalungsuran ug dakbayan sa lalawigan sa Sugbo. Ato na ipuno sa atong baligya. Aron napoy palahi ba? Gikag sardinas, palit sa tagbaboy. Napoy manok. Mas ubos ang presyo sa mga palaliton sa tindahan sa Kapitolyo tungod kay gisubsidize niini ang 10% sa presyo sama sa adobo cut nga karning baboy gipalit sa Kapitolyo og tag 125 pesos apan gibaligya lang kini sa tindahan sa Kapitolyo og tig 112 pesos na lang. Anaa sa baligya nga paa sa manok, jumbo og skinless chorizo ug whole chicken. Giawhag ni Garcia ang mga mayor nga maoy mo provide sa freezer nga mamahimong butangan sa karne sa baboy ug uban pang mga produkto nga nagikan sa baboy. So kani chance ni para sa atong mga kaigsuonan. Dili ni para atong mga may kaya ha. Para ra ni sa atong mga kaigsuonan nga naglisod in town. Kay aron mainat gyud ang balor sa ilang piso. Nga pag adto nila dito mas daghan ang ilang mapalit. Nya doon na natay variety. Dili lang kay canned goods na nagyoy baboy na asay manok. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Mao kadto ang mga kalambuan gikan sa Kapitolyo sa Sugbo niining si Manaha. Hangtod sa sunod sa badupuhon, kini si Minerva Herodias. Daghang salamat. Check.